Suman mo dia, suman. Suman malakit balangoy kamote. Suman mo dia, suman. Suman malakit balangoy kamote. Suman mo dia, suman. Suman malakit balangoy kamote. Suman mo dia, suman. Panghatag lang kay malipayo naman ko ron. Magkasinaw sa akong motor. Ati dugaya po na itong bakla. Uy! Sa mga urasa, huwag pagkapon ni abot itong bakla ato. Suman mo dia, suman. Suman malakit balangoy kamote. Uy! Suman? Suman mo dia, suman. Suman mo dia, suman. Familiar o kaning tingugan ni Bay? Murag kaila juga ni ba? Huwag isa na maligyan ni Suman. Maayo, kaya nakauna kagbalik pa maligyan Suman. Way siguro ba? Naigo na po ng chika. Kaya mabalik naman ang gana na niyang pamaligya kung maigan og chika. Tanawa, lagi na ko nagagisi. Suman mo dia, suman. Jong! Uy, pre. Uting kamay na, oh. Long time no see, ba? Pre. Pre, buti ka may galasgawan ni mo, pre. Uy, murag. Dugay-dugay, jud pre ba? Bago ka na maligyag Suman. Magani pero no, tilawis ha, pre. Tilawis na balik, pre. Tilawat na bigay. Kung wala ba dyan sa pagkadugay sa panahon, wala ba dyan di kupas ang lasa na imong Suman? Wala ni Kupas, pre. Oh, Pahuwala patilawan ka kadali, ang isa, pre. Pre, pre. Mao jud di akong ganahan si Muha ba kay na freighties pag abot sa kuha. Suman kamote na, pre. Tilawan na ako ha. Oh, klase-klase man ako suman dire. Suman malakit balangoy kamote. Grabe po the best gapon kayo pre. Mula noon hanggang ngayon, the best gapon mong Suman. Wala akong gingon sa mga, pre. Maayo pre kay. Malipay jud to si Marque kung makabalo nga na maligya na ka. Sa kadugay sa nako wala ka pa maligyag suman, pre ba? Nubag ko sa dambuhok nimo. Ikaw gali nagbag-o na sa pila ka tuig nga wala ka nakapamaligya. Pero karon tanawa, nakamove on na. Siyempre, pre. Kita kag chika no. Kita ko, pre. Mamaligya ay bingka. Dunay bang itabo ako dang nakalit lang kung nahulog si Mua. Sa unang pagkita, kalit kong natulala. Bingka, girl, pre. Grabe ang bingka, pre, bay. Sakto sa liki o sakto sa skalami. Grabe di kay kay. Mao man ako timailan sa imo kay wa man kay gana og wala kay chika makita. Maayo ni dapat mahibalaan ni Marky nga nagbalik na ka. Oo nga. Tama, no? Tama, no? Para ma-share na ko siya akong mga pangitabo ba? Sa ako apod. Di na ikaw tong Marjo nga sad boy kay. Karon happy boy. Tara. Atol si Markita kay naman sa subaan. Tara, pre. Sakay diriya. Basta. Hi, Abashala Ashma. Sana? Agi primo di dapat nang i-share na ko si Mua nga. Muna naghahatag sa kog maintenance. Ano naman nga, pre? Kuyawan naman ni mong tirada, pre. Mo pagay pagbalik na to ka ng pamaligyag suman. Kuyaw naman kay kag ka ng mga maintenance. Ambiyan na pero no balag luod sa kay kwarta-kwarta ba. Asa mo? Times sa pamilyar lagi kay nang naunga, pre. Mo man ang adis-adis sa unaw niya karon napayot na. Suman man ibay. Murag lami ni tirahon ba? You look familiar. Boy Suman? Mr. Lim. Ang nga ni mo, ikanang kaunsa-unsa di man ni Mr. Lim day. Kini lang man ako ang boylet. Huwag mga tirada rin ninyo, eh. Unsa baligya? Grabe adis, mangkay ka sa una niya karon nasta naman imong bakla ah. Muga pa man jud ta ba sa kwartahan. Unsa na baligya? Ay suman ni, suman malakit balangoy kamuti. Oh, Suman? Oh suman. May I eat daw be? Ay baligya na. Dili oy. Panghatag ra ni. I feel malipayon ka kay panghatag ra nimo na. Salam.
Pwede ko nimo hungitan. Gata ka. Oo. Uda ni pre. Nagkita pa juga. Ubi. Nga dakuha. Dakuag nga katong sama sa pagngangan mo sa kuha. Atong dako kayo. Like this. Oh, dako, dako aja. Tanan. Graut na pa. Grabe mo kausuman na yung mga kuhan. Basta ba? Ginasagad niya sa akong tinaok. Uy, grabe. Masanay na. Uy. Anya, asa man? Mag-chat rumig to ba? Amurang i-welcome back ni nga pagbalik sa pamaligya. Pwede mo sabay? Ha? Sabayan na na, pre. Mau maday na itong kaila sa una day. Adis-adis. Karoon na bago naman na ni Puna. Ate, load mo kayo ni siya, pre. Isa kay. Kaoy. Tangki pag yun. Tangki pag yun. Isagad na god, isagad. Animal tara, gulit ha.